matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag iligal, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Huwebes karon pitsa 19 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, panimalay na sunog sa barangay Dalipuga. Usa dakpan 5 ka balde sa siyag-siyagan na kumpiska sa checkpoint sa Dalipuga. Electrical fire nagunang sunog sa Iligan. Sa kauluhan, 180,000 ka mga pulis ang ipakatag alang sa seguridad o libreng sakay sa ipahigayong tigil pasada sa piston. Heightened alert ipatuman sa Philippine Coast Guard, 17,000 ka mga ginsakupan ipakatag sa mga pantalan karong Holy Week. Sa gawa sa nasod, Israeli Prime Minister Netanyahu ni bisita sa cafe sa Jerusalem bisan pa sa mga taho nga siya namatay na. Balita sa kinabuhing Kristohanong pamilya giatake human nga sila nagreklamo nga gibalibaran silang makadawat og ayuda. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, miolbo ang kalayo sa usa ka panimalay sa Purok 22 Barangay Dalipuga ning siyudad sa Iligan alas 11:15 kagahapon sa buntag Marso 18. Sumala pa sa Iligan City Police sa Station 3, nadawat nila ang tawag gikan sa ICPO Comil mahitungod sa insidente. Hinungdan nga gilayon silang mitubag aron beripikahon ang report ug masiguro ang seguridad sa lugar. Sa inisyal nga investigasyon na sayran nga nagluto og kanon. Ang tagiyas panimalay sa dihang namatikdan ini nga mikatag na ang kalayo paingon sa ikaduhang andana sa ilang panimalay. Ang nasunog nga struktura duha sa kaduhang andana sa panimalay nga hinimo sa light materials. Walay natahong naangol o nasamdan o namatay sa maong hitabo. Gibanabana sa kapulisan nga miabot sa 50,000 pesos ang kantidad sa kadaot lakip na ang personal nga mga butang. Gideklara sa Bureau of Fire Protection nga fire out og luwas na ang lugar alas 11:45 sa buntag. Padayon usab ang Bureau of Fire Protection sa ilang investigasyon sa naasoyng insidente. Nakumpiska ang 5 ka balde sa isdang siyag-siyagan nga gituang nakuha sa illegal nga paagi atol sa operasyon sa market denial sa mga otoridad sa Centennial Park sa Barangay Dalipuga kagahapon sa buntag Marso 18. Gidala sa PNP Maritime ang residenteng nakuhaan sa siyag-siyagan alang sa investigasyon. Samtang laing upat nga kabalde sa maong isda ang nakitaan nga giabandonar sulod sa usa ka pampublikong sakyanan. Initaw line ang pagpanagat gamit ang fine mesh sama sa moskitero gidili sa balaod. Kini nga joint operation gipahigayon sa Task Force Bantay Dagat, Philippine National Police o PNP Maritime personnel. Nag-una nga hinungdan sa sunog sa Iligan, overloading, octopus wiring o short circuits base sa datos gikan sa 2024-2025. Sumala pa ni
kon F. Otto Fernando Basiao Jr. OIC Community Relation Unit sa Bureau of Fire Protection Iligan. Giingon ni Basiao nga aron malikayan ang mga sunog nga gikan sa kuryente, kinahanglan nga ipasusi sa rehistrado nga elektrisyan ang mga kable o wiring sa panimalay kada unom ka bulan o kausa sa usa ka tuig. Dugang pa niya, importante usab sa ang pagpadayon og good housekeeping sa panimalay sama sa paghanay og mga gamit og pag-amping sa mga delikado nga butang sama sa posporo og lighter aron dili kini madulaan sa mga kabataan. Kinahanglan usab nga i-unplug ang mga gamit nga dili na gamiton og pagpamilyar sa mga fire exit sa balay o sa mga building. Aghat ni Basiao sa residente nga mohangyo og tabang duol sa fire station kung adunay sunog o motawag sa emergency hotline nga 160. Karong bulana giobserbar ang Fire Prevention Month. O karon sa balita sa kauluhan, kapin sa 180,000 ka mga ginsakupan sa Philippine National Police ang ipakatag sa lain-laing bahin sa nasod aron siguroon ang kalinaw o maghatag og tabang sa mga commuter sa paghimuong nationwide transport strike karong adlaw Huwebes, Marso 19. Sa usa ka pahayag gibutyag ni PNP spokesperson na Police Brigadier General Randolph Tuanyo nga ipagawas sa nasudnong kapulisan ang dakong bahin sa ilahang puwersa isip pagpangandam sa halapad nga kilos protesta. Gawa sa pagbintinar sa kapsay, paghatagan usab og prioridad sa kapulisan ang pag-alalay sa mga pasaherong posibleng maapektuhan sa tigil pasada gamiton sa PNP ang ilahang mga mobility assets aron na maghatag og alternatibong masakyan ang publiko. Ang lakang sa nasudnong kapulisan mao ang tubag sa anunsyo sa Transport Group nga piston na niadtong Lunes. Magpahigayon sumala pa ang grupo og halapad nga tigil pasada aron ireklamo ang serye sa fuel price hikes nga gipasamot sa padayon nga tensyon sa tunga-tungang silangan. Sumala pa kang piston National President Mode Floranda, dili lamang sa kamay nilaan matagamtaman ang ilang protesta. Gipamugos usab sa leader sa transportasyon nga ang kilos protesta mao ang panawagan sa sektor batok sa kagamanan ng administrasyon o pagpanghilabot sa ubang nasod sa mga isyong nakaapektar sa nasod nga Pilipinon. Gipailalom na sa heightened alert ang kinatibuk ang puwersa sa Philippine Coast Guard o nakatakdang mag-deploy sa gidaghanong 17,000 ka mga ginsakupan aron mamintinar ang seguridad sa mga pantalan o kadagatan karong nagsingabot nga Holy Week. Sumala pa sa pahayag sa Philippine Coast Guard, ipahigayon ang halapad nga deployment sugod Marso 28 hangtod sa Abril 5 ning tuiga kung asa gilauman ang pagdagsa sa minilyong Pilipinong biyahedor sa pamaagi sa kadagatan. Ang lakang ang direktibang kon ang direktang gimando ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban, pinasubay sa direktiba ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez nga pahugtan ang maritime operation sa paghandom sa Kwaresma. Subay niini gitahasan ni Gaban ang tanang districts, stations o substations sa Coast Guard nga pakusgan ang pagbantay sa mga passenger vessels, pantalan o nautical highways. Hugot usab nga ipatuman ang mga pre-departure check-up aron malikayan ang overloading o masiguro ang nasunod gayod ang mga guidelines sa maritime safety. Panguluhan usab sa mga K9 units o security teams ang passenger screening aron na pugnan ang mga illegal nga mga aktibidad. Kalabot ini hugot nga gipahimangnuan ang mga pasahero nga gidili ang pagdala og mga bawal nga mga butang sama sa flammable liquids, hazardous chemicals, pabuto o uban pang dangerous materials aron malikayan ang kalangan. Isip pagpangandam sa unsamang insidente, gibutangan na usab sa standby ang mga search and rescue units, medical teams o deployable response groups aron mo responde sa maritime emergencies. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nag-post
si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu og larawan kabahin sa iyang pagbisita sa usa ka cafe sa dakbayan sa Jerusalem. Kini nga larawan maoy nagpaundang sa mga sayop nga taho nga siya namatay o gipatay. Ang sayop nga taho paspas nga ni katag sa Iranian media apan dali kining gipanghimakak sa pamaagi sa larawan ni Netanyahu. Sumala pa ni Netanyahu nga nibisita lamang kini sa usa ka cafe sa Jerusalem aron nga magpahangin tali sa mga panghitabo kabahin sa panagbangi nga nahitabo sa naasoing rehiyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake ang 28 ka mga pamilyang Kristohanon human nga sila nagreklamo sa gobyerno kabahin sa pagbalibad kanila nga makadawat og ayuda. Ang naasoy mga Kristohanon gipugnan nga makadawat og ayuda nga walay saktong rason. Apan hibaluan nila nga wala sila nakadawat tungod kay sila mga Kristohanon. Tungod nini ang 28 ka mga Kristohanong pamilya nagpasaka og reklamo sa nagunang kon naggunit sa ayuda sa ilahang lugar. Gipamahayag nila sa reklamo ngadto sa mga pulis nga sila giingnan sa District Food Collector nga dili sila makadawat og ayuda sulod sa 8 ka tuig tungod lamang kay sila nagdawat kang Hesus Kristo isip ilang Ginoo og manluluwas. O karon sa pagmanabanad sa kahimtang sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure area sa laktod, ang tibok bahin sa Pilipinas makaangkon may dagan sa panahon karong mga panahon na. Apan dunay masinati nga ginagmay mga pag-ulan dala sa northeast monsoon nga makapiktar sa Northern Luzon. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Ilocos Region, Batanes, Metro Manila ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon og ginagmay mga pag-ulan. Panahon sa kaponon kini epekto sa northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganeha sa alas 6:01 ug mosahop unya sa alas 6:07 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya, Nonoy magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.